Ang Provincial Coastal Law Enforcement Coordinating Council o Pclecc sa Surigao Del Sur nagpahigayon og meeting sa lungsod sa Lianga aron paghimo og strategic framework nga magpalig-on sa seguridad sa baybayon og pagpasiugda sa kooperasyon sa nagkadaiyang ahensya sa dagat. Gipanguluhan kini ni Provincial Director Police Colonel Jeffrey Lawrence Mauricio sa Surigao Del Sur Police Provincial Office nga nagrepresentar kang Governor Johnny Pimentel, Chairman sa konseho. Tinguha sa kalihukan nga maprotektahan ang yaman dagat og mapalig-on ang koordinasyon tali sa PNP Maritime Group, PFARO ug uban pang mga lokal nga partner agencies. Sa ilahang mga sesyon, giila nila ang mga hagit sa coastal enforcement og gihimo ang mga solusyon nga gamiton sa umaabot nga operasyon. Sa pagtapos, gipahimangnuan ni Police Colonel Mauricio ang tanan nga ipatuman ang nasabutan nga estratehiya uban ang tinud-anay nga pagbantay og dedikasyon. Nagpasalamat usab ang Pclecc sa LGU Lianga sa pag-host sa maong kalihukan. Katropa, alang sa mga bukol-bukol pag Xanthon Plus Gold Herbal Capsule, alang sa nagkahiusang Pilipino sa Pilipinas. Ale Vicente, XFM News.